nagayod sa hingpit ang tubig. Human na makuha ang tabon sa Arka. Milantaw sinauhe, nakita niya nga ugan na ang yuta sa ika-27 nga adlaw. Sa ikaduhang bulan, namala na gayod ang yuta. Busa. Busa mikawas sinauhe uban sa iyang asawa, ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Sumala sa ilang matang ang tanang ihalas nga mga bananap, mga kahayopan, mga langgabog, gagmeng mga mananap. Ang kawas usap sa Arka, unya ang Diyos, mihingon ka Noel. Kawas na sa Arka, uban sa imong asawa, ug mga anak ug sa ilang mga asawa. Pagula usap ang tanang mananap, ang mga langgam, mga kahayoban ug ang tanang gagmay mananap. Paron mo sanay sila sa tibuok kalibutan. Sinuhe ng buhat ug halaran alang sa Ginoo, mikuha siya gusa sa matag matang sa ilong nga mga mananap ug mga lamang. Ug isunod niya kini ingon niya halat sa nakanimaho ang sa Ginoo. Ang kahumot ni hinimiingo siya sa iyang kaugalingon. Dili ko na gayud tunglohon ng yuta tungod sa gibuhat sa tawon. Uli ang tiyan na sa'yo na kumasukat pa sa iyang pagkabatanon. Daotan na ang iyang huna-huna, dili ko na gayon laglagon. Ang tanang binuhat niya buhi sama sa akong gibuhat. Samtan niya niya pa ang kalibutan. Dili gayod matapos ang panahon sa ting tanubog ang panahon sa ting gani ang ting tugnaw ug ang ting init at ting hula ug ang ting ulan ang adlaw ug ang gabi. Unya ang Diyos, mihingon tanaw kawas lasta ang kauban sa imong asawa, ug mga alak ug sa ilong mga asawa. Pamula usab ang talang mananap, ang mga langgam, mga kahayopan ug ang talang gagmay mananap. Paron mo sanay sila sa tibuok kalibutan. Asawa, ug mga anak ug sa isang mana usawa. Pabula usab ang tanang mananap, ang mga langgam, mga kahayotan ug ang palagyag may mananap. Aron mo sanay sila sa tibuok kalibutan.